The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Karon padayon kita sa atong gibiyaan nga pagtulunan og ato man kining gisugdan last time kining atong pagtulunan nga giuluhan og living the spiritual life is normality. Tinod, normal gyud ang pagka-espirituhanon sa magtotoo. We have been made to follow God's mandate, to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18, mo kini ang mando nini ikaduhang bahin sa plano sa Dios. And you know, as a review, tulo ka bahin ang plano sa Dios nga gimugna sa Dios. Ang una, kalwasan. Ikaduha, ang imo ng pagkinabuhi ingon nga Kristiyanon dinhi sa kalibutan. Ug ang ikatulo, ang imo ng pagkinabuhi uban sa Dios didto sa eternidad. That's phase 3. So there are 3 phases of God's plan. Salvation, kini gihimo lamang gyud sa Dios. Pinagi sa iyang bugtong anak nga namatay dito sa krus tungod alang sa atong kalwasan. Pagtubos kanato gikan sa merkado sa pagkaunipon sa sala. Ug sa mao kanang una kalwasan, ikaduha ang imo nang pagkinabuhi ingon nga Kristiyanon. O ang ikatulo ang imo ng pagkinabuhi ingon nga anak sa Dios dito na sa eternidad uban sa Dios. Now. Okay. Now, kitang mga magtotoo manduan nga we play our role ingon nga mga saksi alang kang Kristo. Ug sa diha nga magasaksi kita sa usa ka dili magtotoo, then duha ka paagi nga imo siyang masaksihan pinagi sa imong baba o pinagi sa imong kinabuhi. So when we witness for Christ, we should always remember to make the issue out of the issue and make the issue clear and get accurate doctrine. Kay kita na sayon man nga mga tao, dili man mo sabi ng kinabuhi hangtod nga mag-usab sila spiritually. Isi magsugod yun sa sulod diha sa kalag. No, tinod. You can have tons of religion without one ounce of salvation. Tinod na. Nagkamang mga tao nga nagpasilong sila labi sa kadaghang mga relihiyon, maniguro lang kuno sila. Wag yun sila kaligunan sa ilang pagbarog nga klaro og tataw magkaayo sa pulong sa Dios nga sa dihang mutuo ka kang Ginoong Hesus nga imong maluluwas, luwas ka na. Hindi na ka na matangtang. Anya na sa imong ingon lagi nga mga Kristiyanon na ay mga grupo nga maingon sila nga igol na tas pagtuo niya. Huwag pagbuhat. Ang ilang gipagarakan ng pagbuhat. Kasi, unsa may gisulti sa Episo 2:8-9. Ephesians 2:8-9, we have been saved by grace through faith,
that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na, pagkaklaro yun yan. Now, if we could earn our salvation, Christ would not have died to provide it. And salvation is a gift. Ipadugay akong ibungat ka na. Ya sa episode 2, 8-9. Kaya ang kaluwasan gasa nga pagadawaton. Dili kini tumong nga atong kabutunon. No, it's not a goal to be achieved. Moni, gituuhan sa relihiyon na we have to achieve our goal. Apan ang kaluwasan diha sa Biblia, magilatid diha sa pulong sa Dios. Ang kaluwasan gasa nga dawatunon. Isigo lang kamo dawat. Now, kung gibalik na sa kini mga prinsipyo din, no one is so good that he can save himself. And no one is so bad that God cannot save him. Now, tanang tao nga may mugso ng kalibutanan sa iyo data sa gitudlo sa doktrina patay spiritual. Tungod lagi sa formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ug ang buod sabot sa spiritual death mao ang hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. Niya mula. Why relasyon? Why labot? You see? So, unsa man na paagi nga ikaw mahibalik ngadto sa imong relasyon ngadto sa Dios. Mao to si Ginoong Jesucristo miadto sa krus aron sa usa sa iyang tumong maong pagpakig hiusa to reconcile man to God. Kaya naputol man, nabugto man ang ilang relasyon lagi. Relasyon sa tao, ngadto sa Dios, tungod niya itong formula o umikan sa pagsupil sa una na itong ginikanan nga si Adan o si Iba. So, nanging tapot man kanila ang kinaya makasasala, human sila malaglag. Okay? So, muna nga Adam's original sin, ginugangan pas kinaya makasasala mo na ang tao patay spiritual. Naimulag sa hingpit gikan sa Dios. So ang paagi nga kini masulbad, miyan ni si Ginoong Jesucristo. Ug katong iyang gibuhat, ang gipangayo ra gyud sa Dios mao nga atong tuuhan. Tuuhan natong gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. You see? Ayaw nagliko-liko, ayaw nag-unsa. Pangita pag-unsa pa diyang mga katarungan. Tataw klaro ang bulong sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus. O ikaw maluwas. Di man mamakak ang Diyos. Kung dili natutuuan ka ng pulong sa Diyos, atong gihimong bakako ng Diyos. Di man ina. You see, that is blasphemy. So, in spiritual death, therefore, the divine solution is only, underline that word only faith alone in Christ alone. Kung kay mga laing paagi, imo na nang suliran. Pandili butang Dios nga kanang magasinati ang suliran bahin sa kaluwasan. Kay tataw na kaayo ang iyang gisulti. Tuuhi lang God ang akong bugtong anak na namatay tungod sa imong mga sala. Tuuhi lang. Sa may lisod sa pagtuo. Amolay na ang ubang mga tao, pilosopo, adi ko tuo lang tao niya, luwas ta. You see? Mo naging easy believism, mo na ilang termino na may lagi kabutan ng tao. So, niya nagatahod man ang Diyos
sa matag desisyon nga himuos tao. Dili siya mutandog. Kasi nagarespeto ang Dios. Apan tiwan di ka rin prinsipyo Iyatagan ka sa hingpit nga kagawasan. Apan uban niya ng maong kagawasan, mao ang unsa. Imong responsibilidad. With that freedom goes responsibility. Ikaw ra gyud ang manubag sa imong gihimong desisyon. So in spiritual death, kung balikon, the divine solution is only faith alone in Christ alone. Natiwan ini, anything added to faith is a what? Tawhanon o Diyos nun yung solusyon? Tawhanon man na. O dili mahimo ang kaluwasan. Nga naman, tungod kay ang pagtuo, ubanan gani ni mo na og mga tawhanong mga binuhatan, dili na balido. It is invalid. Kaya the only valid faith is faith without works. Ato ginagiyataga, gibugaton o emphasis. Nakanabang giingon nila faith plus lordship, salvation. Faith plus commitment. Faith plus anything. Kini naga-negate salvation. It negates salvation. So, tumuo ka lang kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Kung balik ko na usap katong Episo 2:8, naluwas kita pinagi sa grasya through faith, not of works, lest anyone should boast na. So niya nang higayon sa kaluwasan. Ang Diyos takes over and provides the believer ibaw kag unsa pila ka mga irrevocable things, 39 irrevocable things plus 1 unsa maning 1 midugang feeling of the Holy Spirit kay kana mo nay spirituality. Now sayo naman ta nga matag tao nga may mugso ning kalibutan na doon na siya iyang kaulingong breaking point sa iyang kinabuhi. O kitang tanang mga tao are going to check out from this world in due time. Sayon ta nga ang timing sa Dios hingpit. So, last time ako kang giingnan, tahura ang kabubuton sa tao. Tahura, respect. Whether he accepts or rejects salvation. Tahura, unsa iyang desisyon. Kay iya ka ng kapilian, that's his option. Apan siya lang mismo, manigingon nga, he is the only one answerable, accountable, and responsible for every decision he makes. Musa, ayaw suway sa pagkontrol sa kanang free will o kabubuton sa ubang tao. Ayaw. Kay dili ka kahimo niya na. Kay imo ganin ng himuon, nagusik-usik lang ka sa imong panahon. You're just wasting your time. So, ang function gyud sa human volition, kanang gidisinyo ni sa Dios. Giyon sa pagkadisidyo sa Dios. This divine design is to appropriate what God commands and to reject what God prohibits. Now, ang iyong pagsalikway ni Kristo as Lord and Savior, kini gitawag sa English og maladjustment ngadto sa hustisya sa Dios nga hinpit nya atong isgutan man tong tulo ka matang sa adjustments nga kinahanglang himuos tao
ngadto sa Dios. Satjog, ratjog, matjog. Satjog, salvation adjustment to the justice of God. Ratjog, rebound adjustment to the justice of God. Matjog, maturity adjustment to the justice of God. Now, bahin gyapon kini sa kanang kaluwasan, ha? Dunay na po, okay, 10 conditions of salvation. Number 1, kung nagasuwat ka niya na, okay, itong hinahinayan eh. There are 10 conditions of salvation. Number 1, possession of human life. Of course, naguna gina. Kinanglan na kay tawhan ng kinabuhi na nasa Genesis 1:26-27. Ikadua, spiritual death of entire race. Tanang katawan, tanang sakop sa kaliwatas tao. Patay spiritual. Roma 5:12, 2 Corintios 5:14. Ikatulo, God consciousness. Romans 1:18-20, Psalms 19:1-6. Number 4, universal grace. Romans 1:18-20. Number 5, positive volition towards God consciousness. John 7:17, Jeremiah 29:13. Number 6, provision of salvation. The finished work of the Lord Jesus Christ. Romans 1:18. Onya de sa 2 Corintios 5:14. Si Ginoong Jesucristo namatay alang sa tanan. Hebreano 2:9. Ang atong Ginoong Jesucristo miantos ug namatay. He suffered death. 2 Peter 2:1. People deny the sovereign Lord who bought them. Milukat kanila. O na ikaw, no? Ikapito, knowledge of the gospel. Romans 10:14, 2 Corinthians 4:3 and 4, 2 Corinthians 5:14-21. Number 8, common grace. John 16:8-11. Now, there are 6 sins against the Holy Spirit. Upat ni ini ginabuhat sa magtotoo. Okay? 4 are committed by believers. Duha ni ini committed by unbelievers. Unsa maning duha nga gibuhat sa mga di magtotoo. Number 1, pagpasipala sa Diyos Espiritu Santo. Ikaduha, resisting the Holy Spirit. 2 Thessalonians 2:10. Ikasiyam, positive volition towards the gospel. Acts 2:38, Matthew 9:9-13. Ikanapulo, faith in Christ. Acts 20:21, Galatians 3:26, Acts 16:31. Diha sa 2 Pedro 3:9, klaro kayo kanang nagasulti nga dilibot ang Dios nga naay bisag mausa nga malaglag kundi ang tanan unta maghinulson. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Nya, nagyapon sa 1 Timoteo 2:4 nagkanayon, God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Now, bahin ining kanang
Atong isgutan nga 2 Pedro 3:9 o 1 Timoteo 2:4, kini ang ginabutyag nga kabuuton sa Dios, the declared will of God. So, tiwan ito mga bersikulo ha. 2 Pedro 3:9, 1 Timoteo 2:4. Now, diha sa Juan 6:40, nagkanayon kini that everyone which seeth the Son and believeth on Him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. So mo na ikatulo kanang declared will of God. Okay, ato tas paghisgot sa doktrina sa heathenism. Kani kong heathen ato lang ibinsayo no, irihis, pagka-irihis. Now, ang naguna ni ini, the character of God, ang kinaiya sa Dios. Imposible alang sa Dios nga dili siya makiangayon. It is impossible for God to be unfair. He cannot violate the design of His plan. He cannot violate the nature, the integrity of His character. So, mo kanay bahins kanaya sa Dios. Ikaduha, excuse me, the unlimited redemption. Why limite nga pagtubos? Kaya ang kaluwasan gisangkap alang sa tanang sakop sa kaliwatas tao. Romans 5:6-8, 1 Timothy 2:6, Hebrews 2:9. Ikatulo, mo itong gisgutan, di ba dugay, ang gibutyag nga kabuuton sa Dios, the declared will of God. Mo katong duha ka mga bersikulo nga kung ihatag nimo, 2 Pedro 3:9 o 1 Timoteo 2:4. Okay, upat, geographical location. Ang Dios mosangkap sa kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan. He will provide gospel information. John 7:17, Jeremiah 29:13. Ikalima, heathens are heathens. Not because they don't know God exists, but because they are fully cognizant of the existence of God. Romans 1:18-20 and Psalms 19:1-4. Now, ang standard sa Diyos is for the believer to be boiling hot. Inumdum ka sa tulo ka ng pagtagad sa tao ngadto sa pulong sa Diyos. Una ni ini, cold, bugnaw. Ikaduha, lukewarm. Sa mabinsi ang lukewarm. Inadlaw. Ang init ang bugnaw. Lukewarm. O ang ikatulo, boiling hot. Kanang sukaw-sukaw. Sana, gabukal-bukal. Mao ni ang standard sa Dios. Alang sa magtutuo ngadto sa pulong sa Dios. Revelation 3:15 and 16. So this should be the attitude of a believer, boiling hot towards Bible doctrine. Now, ako naman ang gihatag nimo pud sa one of the words to live by. There is no privacy before God. Privacy is only before man. Now, ang Diyos sa iyang pagka-omnisyente, nasayod siya sa mga binuhatan, sa mga magtotoo. He knows the production of believers. Now, there are people who, because they cannot see God, think that God cannot see them. That indicates they do not know God. Diba? Nagpailagi na, huwag sila
alam magbahin sa Dios. They have no clue. So, yan ang panahon sa panudya na gyud, panahon sa paghukom. Ablihan na ba itong libro sa kinabuhi? O ang libro po sa binuhatan. Doon ka libro. No, kining mong libro, hulagway kini sa pagka-omnisyente sa Dios. Of course, God doesn't make books. No, everybody has a value system, both believers and unbelievers. Ang matag magtotoo is supposed to have his eyes on this. Ibaw ka ngunsa? Acquisition of maximum amount of a reward. Ang ginitumong na to ingon ng mga magtotoo. Nakita makadawat unta. Maximum amount of reward dito na sa eternidad. But every single believer will give an account of himself to God. Manubag. Matag usa ka magtotoo. Manubag. Will give an account of himself to God na sa Roma 14:12. Din niya itong human, kini nga itong giisgutan nga. Living the spiritual life is normality. So, iyan na nakalimti. Kana mga punto nga itong idaan kanimo. Fellow believer, this is your challenge. Let us keep on keeping on sa itong spiritual momentum. Every day, every moment of every day. Ang kinabuhing Kristohanon is a moment-by-moment life. A mental attitude life. So, ning tungora, nagpasalamat kita kanimo, nagkalahutay sa pagpakiuban ka nato ning atong spiritual momentum mga pagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, o paggamit na niya nini sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Dito atong pasalamatan ng Diyos, magampot amahan namong langit nun. Salamat nining grasya nga mong gipahimuslan. Pagtuon, pagkaton sa imong kamaturan, naon nga kini, masilsil gayon sa mga libatakan, mahimo kining bahin sa among kalag, pinagi sa lihok sa Espiritu Santo, dinhi sa among kalag. Salamat sa imong pagsangkap ka namon ini. Thank you for providing everything that we need, O Lord. You have been so faithful to your promises. Salamat niya mong Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.